Magtiayon kinsa gingong illegal recruiters. Gidakop atol sa operasyon sa otoridad sa General Santos City. Napulong ka mga biktima kinsa gipasaligan nga makasulod sa enlistment sa Philippine Coast Guard na rescue. Aniyang report. Padulong na unta sa Davao International Airport kining magtiayon sa kaysa sa kabas apan naharang sila sa kapulisan og Philippine Coast Guard sa checkpoint sa barangay Tinagakan sa General Santos City mag-alas 4 sa hapon adlawng Sabado. Suspect di ay ang maong magtiayon nga pulos 43 anyos sa kasong anti-human trafficking o usurpation of authority. Giingong nagarecruit og mga aplikante ang mga suspect aron maapil matud pa sa enlistment sa Philippine Coast Guard. Apan gikinahanglang magbayad og 120,000 pesos matag usa. Gani, napulo sa mga biktima nga anaa mismo kauban nila sa maong bus ang na-rescue sa mga otoridad. Nakatakda daw silang dadun sa Maynila aron iproseso matud pa ang recruitment process. Naresto ni sila no tungod kay nakig-coordinate ang Philippine Coast Guard sa opisina namo sa CIDG. Naay recruitment nga nagapanghitabo nga naga-recruit sila nga magpasulod daw kuno sa Philippine Coast Guard. Pero kuan sa taga PCG nga wala daw recruitment sa pagkakaron. Matud sa CIDG 12, ang maong mga biktima nagikan sa nagkadiyang lugar sa Mindanao. Ang uban niini nakahatag na og paunang bayad ngadto sa mga sospek. Apan matud sa usa sa sospek, biktima lang pud sila. Duna matud pa sila'y kaila sa Manila nga matud pa duna kunoy koneksyon sa PCG nga mutabang daw sa pagpasulod sa enlistment sa mga bag-ong recruit. Dako kuno ang ilang pagsalig niini nga tinuod gayud kini. Tabang laman unta mi kay nagsugo man sa mangita mig mga aplikante para daw sa Coast Guard. Kami wala min tawon mo inalungong. Siyang gisulti nga wala man di ay walay kuta karon ingon niya naa daw special kuta sa Maynila. So kailangan dalon akong dito asa pang mga tao. Kami biktima pud mi, akong pagumang ko nagbayad pud gani mi. Dugang sa CIDG 12 nga duna matud pay laing duha ka kaubanan ang mga sospek nga ila pang ginapangita. Padayon pa ang investigasyon sa otoridad. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.